Pipila ka lungsod sa Bukidnon ang kalit na kasinati og power interruption. Human nga misilaob ang pipila ka linya sa kuryente sa Bukidnon, Second Electric Cooperative kun Buseco. Pasado alas 5:55 sa gabi adlong Miyerkules, kalit nawadan og kuryente ang mga residente sa tibok lungsod sa Baungon, Libuna o pipila ka mga barangay sa Manolo Fortich, sama sa Barangay Agusan Canyon ug parte sa Barangay Damilag. Sa video nga gi-upload sa netizen nga si June Angela Ramos, kita ang mga linya sa kuryente nga nagdilaab og sigon sa uploader, kini ang posibleng rason sa brownout sa lugar. Sa social media post sa Buseco, ipadayag diene nga human nahitabo ang insidente. Ilayong miadto ang ilang mga personahe o gitrabaho ang linya sa kuryente. May gawas nga hinungdan sa power interruption ang pag-cut off sa backbone line nga anaa sa Menzi sa Barangay Damilag sa Manolo Fortich. Inoon pasado alas 9:22 sa gabi, nakabalik na sa normal ang linya sa kuryente sa lugar.